Kanhi barangay kapitan sa Lagtang Dakban sa Talisay gipusil patay sud sang giabangan niyang bay sa duha ka andanang panimay dito sitio Dumlog, barangay Simala, lungsod sa Sibunga alas 11 kagabi. Kapulisan sa lungsod nakadawat og tawag sa telepono gikan sa Nimuyo sa Mondapit kabahin sa buto-buto nga ilang dunggan. Apan sa pakisusi sa kapulisan negatibo og buntag ng nabangalan ang maong patayng lawas. Sitio na karyon sa report. Buntag ng nasayran sa Sibunga Police Station, human mitaho si Kent Igloria nga gipusil alas 11 kagabi ang iyang igagaw nga si kanhi Lagtang Barangay Kapitan Mark Ferdinand Bas. Didto na dadumduman sa kapulisan ang panimay nga giabangan ni Bas nga nahimutang sa sitio Dumlog, Simala. Kapinsa na po ka nagkalain-laing kabhang sa bala ang nagpasad sa ikaduhang andana sa giabangang panimay sa kanhi Barangay Kapitan. Dili pa hinuon matino ni SPO4 Darlene Badugo, Deputy Police Chief sa Sibunga Police Station, kung unsa nga matang sa mga bala ang nakitan sa crime scene. Nag-ubo siya, ma'am. Pag-abot na mo dito, nag-ubo siya nga. Diin naligo siya sa iyahang kaugalingong dugo. Kasi yung sama to? Ang iyang sa madaghan, dili na to ang naasa buko-buko sa ulo. Mo na among nakitan sa buko-buko sa ulo kay after ana naghuwat naman mi sa soko kay gikordon na namo ang area. Dito na nasayod ang kapulisan sa Sibunga nga si Bas di ay nga nalakip sa narco list ang gipatay. Wa sa listahan sa Sibunga Police Station si Bas. Tungod niini, politika ang ilang gitutukan nga anggulo sa posibleng hinungdan sa pagpatay sa kanhi kapitan sa barangay. Nakiglambigit na usab sila sa Talisay City Police Station aron makaabag sa ilang investigasyon. Unya karon lang mi nakahibaw nga naa nag-abang day siya diha since July 5 till present. Samtang asoy sa caretaker sa Panimay alas 11 kagabi, nadunggan niya ang paka nga daw gikan sa pultahan. Pipila ka minutos nakadungog na siya og mga buto-buto nga mo'y nakapahadlo kaniya. Mikamang siya sa ubos sa balay nga iyang hipuy-an. Wa na siya masayod sa sunod na hitabo. Apan niyang nabantayan nga may tulo ka mga tao nga misud sa Panimay diin atua si Bas. Hinay ramon ang kuan buto, hinay ra. Mas kusog pa ang Kanang guba sa pultahan. Maura. Sagad matug si Bas kauban sa nailhan ng niya sa angga nga job. Matod sa caretaker nga nag-abang si Bas sa balay sa iyang igsuon ni adto lang Hulyo sa tag 3,000 pesos ang matag buwan. Kanang nakitaan ra gyud nako sila ba? Gatalikod manggod sila ma'am, dili nako makuan. Sa investigasyon sa kapulisan nasuta nga LPG tank may gigamit paghapak aron pagbukas sa gisiraduhang pultahan. Bukas ra usab ang gamay nga gate din gituho ang miagi ang mga suspect. Adunay gilayon ang mga panimay ang giabangan ni Bas sa mga silingang panimay. Wa makaila ang mga silingan kang Bas hangtod nga gipatay kini kagabi. Nagdumili usab pagluwat ug pamahayag ang gitumbok nga live-in partner sa biktima. Chona Carrion, Balitang Bisdak.